Pangduwa na batak mga padiho. Mga kasag, kadako sinasarok mga padiho. You know. Oh, kadako mga padiho. Yun, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita mga pade. Mahanap na naman kita mga pade mga made. Simpang suda. Riparunta naman ito na ng mga tao nato na bubutrap. Badi lamang makasuda kita. Diyo naman lang ito na tao nato mga pade mga made na bubutrap. Mga tama na lang pang suda-suda. So mga pade mga made, sa lawod na lang kita magirimudan. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawod, tulos ko na inariya ang kawit para makawit nato ang bubutrap. Ang bubutrap palang mga padi nakakawito nato, katorsido pa yun nalubid sa durho. Tunga sa ako na baybay, sa durho mao ang bubutrap. Bubutrap lang ang kakawiton ta, kaya tunga sa ako na baybay, mao yato ang kwenta nakaangklan. Palatandaan palang sinabubutrap ta, maoan mga drag ko na bulod, harlang kaw na lubi, or drag ko na mga puno kaw. Wala nga ni, kay tinamaan na, sinakob na. Sinakob na, tinamaan na mga pade. Masapin muna kita para dili malanit sa kamo. Yo, naano daw mga pade, mga made kung may sulod man ini. Tuloy ini kaadlaw mga pade sa irom sa dagat. Nakasiraw pa lang kita niyan kay nabisi na naman. Parunta. Badi lamang makalibre naman sa pangsuda. Yan makaihaw man ang mga padihunta. Yeah. Daran lumot-lumot. Yan, ini nakawit ang mga pade, ini nagamit na nakawit, 5 na kilo ini, 5 na kilo na tingga. Yan. Yan, ini tortalinga, sisabita dide. Para diri kita iwadwad din, kita ianod. May mga sulod man mga padiho. Yon, matapos na to mga padi makuha ang sulod na isda, silhigan ta naman para pirmalinig ang bubutrap ta. Siyempre mga padi, magagamit ta na ang hinatag sa ato san mga parakudaks na pangkulkog, bag-uhon mga padiho, matarumon na da ini. Ay matarumon mga padi, ang hinatag sa ato na pangkulkog, nahali pa sa mga parakudaks. Siyempre mga pade, diri mapadaog ang pangkulkog nahalipakan pa din. Maski purumpudo na ini, malupit pa ini. Yun, malupit man talaga ang pangkulkog nahalipakan pa din. Parehas man san hinatag sa ato san mga parakudaks. Siyempre mga pade mga made, matapos nato makuha ang isda, masilhigan, makulkog ang loho, ang agyan sa isda, ariya tagihapon. Balikan ta naman ito, pakalipas naman sindwa kadlaw or tulok kadlaw. Yeah. Pangduwa na batak mga padiho. Mga kasag, kadako sinasarok mga padiho. You know. Oh, kadako mga padiho. Yun, mayad nga ni mga padi mga madi, kay dagan man ang sulod san mga bubutrap ta. Ya di pa mga padi damot pa sulod, mga kasag mga padi ang kadaghanan na nagsurlod niya. Kaya mga padi mga madi, sigurado na talaga ang pangsuda ta sini. Badi kung may swerte makabakal pakta sinisin maski sarok na kilo na buga. Ya hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang ang sa ako video mga padi. Kung naruyag ka mga padi mga madi san sa ako video mga padi, pa-share man sini na video ta mga padi para may mood man mga padi mga madi san iba ta na mga padihon nan madihon. Yun lamang mga padi. Salamat!